ang pagtuo ni Governor Bambi Imano nga sa hustong panahon mapuka na sa hingpit ang dalang kadaot tungod sa padayon paghihapong pagkaylap sa COVID-19. Subo man apan nakaamgo kini sa usa ka panlantaw nga kinahanglanon na malakip sa kinatibuk ang preparasyon ang pagpakabuhi sa tanang misa-misnon nga kauban ang maong makamatay nga virus. Misentro ang mensahe sa gobernador mahitungod na sa pagmugna og hiniusang lakang alang sa gitawag ni ining coexist og revolutionize subay sa inadlaw-adlaw nga pagpamuyo atol sa ika-74 nga sinimanang pagpakayab sa nasundong bandila ning bag-o. So how do we start coexisting, protecting ourselves against the virus? But it cannot stop us and it will not scare us. But how do we live? Sa maong rason, giaghat ni Governor Bambi ang pagtimbayayong uban ang tabang sa tanang Misamis Oriental Department Heads Association or MODHA, provincial board members, partner health agencies ug hilabi na pinaagi sa paghingusog sa puwersa sa PIATF MISOR nga makahimo og mga lakang o ideya nga mupunting sa mindsetting og proseso ug unsaon nga makapamuyo ang tanan nga dili angay mahadlok sa COVID-19 apan puno sa proteksyon ug andam sa pagsagubang niini. Realisasyon kini sa amahan sa lalawigan gumikan sa parayong pagsaka sa COVID-19 nga kalit mo ubos o taas ang mga kaso. Usa sa ehemplo nga gipagawas ni Governor Bambi sama sa dili pa og humana og kaon manghugas o mag-alkohol gayud. Kada gawas sa balay dumdumon nga magdala og face mask og face shields ug sa panahon sa mga selebrasyon sama sa birthday kay mamahimong uban lamang ang pamilya o kung gustuhong pinaagi sa food delivery ang pagdalit sa ubang kaila nga mao ang magsilbing mga bisita apan contactless na ang paagi. Sa dulan duha na katuig nga pagbatok sa COVID-19, wala mihunong ang panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental nga himuong prioridad ang safety ug security sa katawhan sa lalawigan. Lakip sab niini ang pagpabiling madasigon aron dili mabalda ang ekonomikanhong bahin ug padayon gihapon sa pag-uswag. Kauban si Benboy Bagen sa kamera. Ako si Lambert Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyong matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.